Oh, hello, sir. Owing nga ron, sir. Win, sir. Ati SIM card ko na ito. Nangabag, sir? Nangabag ti 700,000? Nga atamit? O nangabag ka na ti SIM card ko ti 100,000? Scam ata. Win, sir. Scam day ta. Aguray ka kami nangabag nga ron. Tara, mangabag kontra-kontra nga hindi. Nga. Win, sir. Win, sir. Nagipadala anak. Ang kang mamati tikas-kas ta. 10,000? 10,000 nga? Ipadalak? Sige, sir. Urahin mo na ito. G1. Ipadalak. Apo scam ata. Ang kang kuita. Mamamati. Daka din na bakti kastan. SIM card. Sige, sir. Dahil kwa. Nagila ko lakpay ti kwa. Ti baboy. Naa. Sige, sir. Urahin mo na ito. Apo scam ata. Scam. Nangabag ka rin SIM card ko ron. Awan tikas ta. Daka di tikas ta. Daka di mga bakti kwa. Pwede mabalbalitaan na kita kuita nga. Kanain da nga kwa. Adati mas message ti kasta tapos kwa. Kundi tawag da. Scam ata. Pagkwartaan si katikot ta. Sayang nga dyan anong kumala. Sayang nga. Mas sayang. Ay, ikwang nga kwarta. Kita ka ti pagilakwan na di baboy tayo. Ay. Ilako ta di baboy ta tayo pagbayad ta. Ang gano'n ba rin si Badyo Kwarta rin ang pagbayad. Ay, apo. Mali ka mamamati day. Scam ata. Kailangan mo bayadan mo di kana. Tanong maalam di Kwarta. Ay, apo. Ipurri man hindi kinakam na unay nga minim. Pas lang office meet yan na. Kasla office ay scammer nga rin kita. Daka di kastami. Mga bakti SIM card mo nga ako. Sila mga urbay tong. Ay, awan. Hindi ka. Tung nga scammer kita. Padasin tagila ako takitain Scam ata.